Usa ka menor de edad nga lalaking motocross rider ang angol humanat ugan sa laing motor atol sa gisalmutang motocross competition sa Barangay Suawan, Davao City. Maupay pagsugod sa lumba apan natumba ang motor ug nahulog ang rider. Dayon nadatugan pagyud sa nagsunod nga motor. Nadaro pa kini og nabalintong. Dayon nadatugan na sab sa paglanding sa Miserco nga motor niya. Natumba sab ang nakabanggang rider apan nakatindog kini dayon. Napingkian matud pa ang manubela sa kadikit nga kalaban sa race, hinungdan nga natumba ang motor sa maong rider. Ang maong rider usa ka 11 anyos nga lalaking motocross racer nga taga Pantukan, Davao de Oro. Sumala samahan nga usasab ka trail rider, wala matud pa nagrabihan ang rider og nakahiagom lang og bunog sa paa ug tuhod. Gani nagdula na sab kini sa ilang motocross competition sa Cotabato. Tambag sa otoridad nga delikado gayod ang motocross nga usa ka racing sports. Busa kinahanglan nga lang kini sa dunay saktong pagtuon ug pagbansay.